Inahan sa 9 anyos nga COVID survivor sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, mi palanog ang pagpaligon sa kaugalingon o usa sa mga nakaluwas sa kanila gikan sa COVID-19. Si Luan Mirondina, adunay live update. May Bob, human makarecover ang usa ka 7 anyos nga bata nga taga Barangay Gunob niadtong Domingo. Laing bata na usab sa naasong barangay ang nakarecover ug nakauli na sa ilang panimay kagahapon. Siya na ang ikanapo nga COVID survivor sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Na lang ni Ana ang gipakitang pagdaig o paghangop sa mga sakop sa crisis management team ni ining ikaduhang batang COVID survivor sa Dakbayan. Nag-inusara lang siyang migawa sa tambalanan tungod kay nagpaalim pa ang iyang 7 anyos nga manghod ug ang ilang ama-ama. Sa ilang panimay, naghuwat ang iyang inahan kinsa siyam kabuwang nagsabak. Way kabutangan ang gibating kalipay sa inahan dihang nakitang naka-recover na ang kamagwangang anak. Matod sa inahan, wa siya magdahom nga makauli na dayon ng iyang anak kay nagkaproblema sila sa bayranan sa tambalanan. Mukapin sa 50,000 pesos ang total bill sa 9 anyos niyang anak. Pag first ato, kamera unta pabayron kay kuan, dili man ko butante, diri kay sa Cordoba man ko butante, yang akong kaipon is naaman sa Mindanao na butar. Naamay protocol ang Lapu-Lapu bahin ana. Mauto nangayag kong tabang ni Mayor Ahongtan. Lisod sad kaayo na COVID patient na siya, unya unsaon man taon nila nga wa gid sila'y kwarta nga ikapagawas, no? Na sila puyo sa ato ang barangay sa Gunob. So mo na obligado gyud ang syudad. Abril 24, dihang nasutang nagpositibo sa COVID-19 ang duha niya ka mga anak ug ang iyang kapuyo. Siya ug ang iyang 2 anyos nga anak lang ang wa matakbuyi sa naasong virus. Taliwa sa giatubang nga problema, naputos pa sila sa mga pagbiay-biay sa mga silingan. So para nako, dili ta angay mahadlok anak kung ikaw hugot kag pagsalig sa kahitasan. Pareha nako, mabdos ko, nadaghan kay na siya nganong nagnegative ko. Nga, kay kung ikaw mulog kag resistensya nga ingon anang virusa, mulog jud kag resistensya labi nang mahadlok-hadlok ka. Parehong asymptomatic ang duha niya ka mga anak, apan ang iyang kapuyo gikinahanglan pang mapaubos sa dugang test tungod sa gipamati niini. Bob, sa pikas bahin na dugangan og laing COVID positive patient ang Dakbayan sa Lapu-Lapu, mulupyo kini sa Sitio Turil, Barangay Kanhulaw. Resulta gihapon kini Bob sa gipahigayong contact tracing sa naasong barangay. Sa pagkakaroon, aduna nay 39 ka mga COVID cases ang Dakbayan sa Lapu-Lapu. Bob? thank you so much sa Luan Mirondina sa imong live report.